Bay, kumusta bay? Wala ko'y updates kayo kay di ba nakatapulan talaga kita ginabuhat. So, sorry. Na ako nga karon sa Aldi niya kanang wala ko'y kanang sino gani. Na-distract ko da. Kanang mo siya. Kanang sa konsulti. Last Wednesday Wednesday pa ta. Sugod Sabado ni shoot ko birthday party. So mura to siya ni-shoot ko birthday party and wala ko about siya resulti ko about siya update pero ni-shoot ko birthday party and then last when was that distracted ako not kay flare ang ano so last Wednesday nitanaw ko ng kuan Scorpions kay sa una katong naminaw kog Smash FM sa Pinas fighter ketong Scorpions ang akong mga nahibawang kanta mga bag-o na nasa mga karaan pero akong ginahulat nga kanta katong Under the Same Sun pero wala nila gitukar so okay lang ko then after that nag-wait ko mga kanta naka-upload ako mga kanta no naraman sa akong YouTube makita naman ninyo and then mo to karon siya kay Birnis nangandam ko para ugma kay nakoy shoot for Marlon niya kanang akong shoot ugma sa Jambrook murag mo hitching ko ride niya ugma I'm not sure unsa pero wala po kabaw ko lang ko sa auto daan kay wala ko'y auto ugma. Pero, bye, musta mo? Si ayo ninyo diha. Oh, laing balita sa day. Pag Lunes ni take kog exam kanang IELTS kanang English ba. Pero kanang wala ko gatuon, murag on the spot. Anong tuod ko gamay gud murag naminaw ra ko ni basa ra ko kay murag paya sa gamay English nato kasi kita gid English nga rin. Pero mo to, ni take kog exam nya paspas kayo kay computer naman ang exam karon. Nakuha din ako pagka Lunes nya to pasar hindi ra pasar pilay mura to sige mo uli sa ko balay kay manlaba ko manlaba kapuy kitapol ako pero kinahanglan manlaba kay wala ko isulog ugma mag-shoot ko kasal ugma nya kung wala ko isulob why ayo so mo to namulit sa ko pagka sige pilay manginin na sa ko sa balay kay murag wala ko man murag naman tayong trabaho sa Lora ron so una na ako sa balay nya maglaba mag-andam sa mga gamit kay mag-shoot na mag-charge sa mga batteries uban pa muna ang typical buhaton kada Birnis manglaba mag-andam sa mga gamit sa mga kamera kalkag anong buhok ko samto na yung buhok anyway sige hinahinay ta let's go Yep, laundry. Car. Laundry. So karon nabut ako sa laundry, nya makita ka diha na tao nagpapasahi. Tara. Tara. So pero nara di na mo akong ipadulungan ha, katura akong ipadulungan. Kuya unsa nang sayaan na kay murag na happy ending kay murag sirado siya nya. Ambot murag questionable murag na mga illegal pambuhat diha pero ambot lang. So karon tan-aw sa kog salida kani sa iPad kang Lora bining iPad ang ibundak na bundak na ko kumbay sa mausa so yeah mo to so managlaba nya padung na ko ulit sa balay paandar ko sa auto ana nya man to na og balay karon nya man mag-charge sa battery para ugma kay ugma ang shoot pang alas 10 pero ang biyahe padung ato is 45 minutes so charge na mga gamit butang sa bag utaw sa sulubon let's go. Ako diri karon sa balay niya nagpahuway nako niya si Laura. Sige yaw. Hi Laura. Kumusta man ka Laura? Di ko magsaba kay confidential ay makadako manignawong uy. Makadako. Kanang mo tong naw. Ana. Wala na koy mahimo ani na dito ko nawo. Amot lang. Maoto. Nakopya ko stiff. Kanang bago na ko nang magpalaba man mamilo pa ko bangutaw karon. Oh really? Do you do that? Kay amot ra dito ko mamilo. You do everything else ba? Wala siya. Yan ang position mo kanang posing na makagtarong diya. Nag-relax man ta nag-chill naman ta. Because makatambok ko nawo video. Mana siya niya. Mag-utaw pa ko ron yan. Ikaw na kong pizza pa ni hapon. Ikaw na sa pizza pa ni hapon. Pero nagpalit kong stick. Kuwanto siya nga. Ano siya nga stick? Kuwanto siya ka ng ribeye. Focus to ka na itong ribeye. Ano feel mo ko ano? Ha? Ano feel mo ko ano? Nga, kay maghimo naman tagbalay niya. Ikaw may magkanang kuwan. Mag-off-grid. Mag-practice na kagsugod. Pero iba ako na ginaingunan ako mag-off-grid, mag-live na ko. Blur ka kay nag-focus na ako. Suportaan lang ako si Mikel mag-skwela og cyber security para tako yapon siya children is masuportaan ko niya ako mag-live na may off-grid.
Live off grid yan. Ang problema kay mag-vegan man kuno niya. Mobya ka nga. Part-time lang gani. Part-time vegan. Di mo ko mabuhi og walay ka ng kuan. Walay baboy. Part-time lang. If we can make Ikaw like, ako napita kay mga ganang kuno. if we can make like kanang mga vegan or di man kailangan vegan, vegetarian na dishes na kanang kuan na lami, then you're just really biased about it. Nga unsa. Just nahimo kang hater because of the vlogger you hater. follow. Wala eh. Hater, wala ko nag-follow vlogger katong kuan. Yeah. Nakasunod naman nakita ron kuan Can you to. put your slippers down, please? Thank you. Wala mama. Ang saba. Eh. Nagbabay na ko ganina sa video niya kanang kapoy niya. Man, si Laura ganahan pa man mo storya. Dapat duol nga ri. Duol nga ri. Yeah. Duol nga ri. Padayon tag storya. Kanang karon Friday. So muna ginabuhat mo every Friday. audience akong pamilya tanan. Hi people. Hi. Ang ako mga kailangan na pugos ra. Hoy tan-aw mo ha, tan-aw mo. Tan-aw mo. Wala na katanaw. Di ko. Di ka magunsa. Di ko. Kung di good. Lord, Oh, kanang ikaw ba, Mick ba? Unsa man? Iko, animong tubig kikan sa fridge. oops. Girls, kanang Lord, unsay tawag sa nasaag na kuan pagong Unsa? waya ka turtle. Ay, sa. Matalas ako ka dito kodigo ka tila. Lore. 1 plus 1. 22. 1 plus 1. 5. Wonder Woman. 2 plus 2. Fuck you. Lapu-lapu. 3 plus 3 plus 3. Dito naman eh. 4 plus 4 secure. Ma'am nila mi. Or, Mick, why is 6 afraid of 7? why? Because 7, 8, 9. Ni. Sige, dito na ko ni. I-post na ko ni. Ugma, magawas na ni siya. Sa mandar. Ako ka ba? Nakay-joke? Wala. Sa mag... Ano ka na kay... Wala. Mangita sa kong joke kadali. Nakaisulti no yung joke na ko, no? Oh. Kadali lang, ha? Bawa sa mangita. Ayaw na lang. Sige. Kanang... Bye. Bye. My attention. Ano sa man? Gusto lang dyan mo ipahilom na ko. Gusto lang mo ipahelal na ko. Ay, nako. Ana, ay, today tamig ha. Ana, today kinapuri. Gusto lang yan. Ay! Agay! Akong tutoy. Ako nakag-nipple. Agay! Akong iya, ano. Maria, ha? Ano ba ko Kana siya. stiff neck? Sakit pa yan. Gitapol. Di siya bubuhat siya trabaho niya. Magsamok-samok niya. Stiff neck siya. Ang gala siya gigda, Maria. Ito man. Nanang kong atensyon. Whatever, boomer. Nanang yapon mi nga rin. Wala yapon may malihong. Hilot ako. Hindi Stiff kibuhat. neck ko ako. Dapat kina-edit rin ako. Na-stiff neck ko. Putulin mo ulo. Stiff neck.